Usa naman po dyan? Naku, istorya si mga ba? Tinutuin ko nila nga dagan o kag chika. Hoy, buyag ka dyan. Asa naman ka na mo nasagat na istorya na? Lord! Pasalamat niyo ko si mo karong adlaw, Lord! Promise na ko si mo, Lord! Mas bawasan na akong pagsabong! Lord! Muli karon lang, Lord! Kaysa lang, good! Kanindot rong adlaw, oy. Murag paminaw na ko, nabati na kong kalinaw ron sa palibot. Ay, dili di ay. Nakasugat na yun tarig sa bungiro. Pastor? Pastor! Pastor, tabaka ko ba? Usa naman po dyan? Pastor! Mayong balita! Kasi maayong balita na nakita na ko sa imo murag wa man kay kabaguhan. Pastor! Wa ka kabalo na ako! Unsa man? Tungod ni mong pagwali! Nagbago na ako, Pastor! Mot-bot na po daw. Pastor! Wala ko na mutbot! Tinatanay niya ako! Ay maayo ka na Junjun kay kaluyan ka sa kinaytasan. Sumato na ko. Pastor! Pastor! Usa naman po dyan? Naku, istorya si mga ba? Tinutuin ko nila nga dagan o kag chika. Hoy, buyag ka dyan. Asa naman ka na mo nasagat na istorya na? Mo magulang ginaisulti-sulti diri, Pastor. Kalasgaw ni si Junjun, oh. Ako, Jun. Wala ko na, pero nag-inom ako ginagmay. Unya, Jun, hindi ako magdugay, ha? Kay mga pip ako. Sige, Pastor! Mato na ko, Pastor! Tesa, kato ha? Ipadayon na imong kamayong tao. Nalikay ka ng kahilayan. Kay para i-guide ka sa kinitasan. Oh, sige, Pastor! Ha? Sige, Pastor! Hapit pa ko nasakpan, oh. Pagsabong mo ko kaysa lang. Matay! Bisa nagpalayo ta sa mga kahilayan. Nagpaduol na may noonin. Kalingawan ni noon. Ulak to na siguro ko eh. Ay! Sayang man ba eh. Tulong kalingawan eh. Wala naman yung tingali na kailan ako dire. Kani. Yo, si Pastor man to oh. Ay, murag dili guro eh. Posible po kayo maabot siya diri ah. Dora, naana sila pare. Mga shot na nyo ko. Shot puno. Basta naman mo. Ako na. Ako na yan. Pastor! Dorong lang mo.